mga kaigsunan nga walay kuan, alang kanila ang ulan, problema no. Dili na di ko kalakaw, dili ko kuan, dili igsoon. Sama ta niya ang mga bata igsoon. Kung ano na problema sa itong kinabuhi, sayaw-sayawan nato na sa pagdaig sa tumbing nga Dios igsoon, no? Hama ba ni sa ning sapat? Sa diha ba nga nagka-problema na sa unsaon niya pagluwas iyang gingarian sa gibuhat, nagdaig pagsalig ba kana bang hinud anay nga pagsalig. Kanos ama na mahitabo sa diyang mahadlok ta sa Ginoo. Pag dili ganit na mahadlok sa Ginoo, di wala tay pagsalig sa Ginoo. Pag mahadlok ta sa Ginoo mga kaigsuonan, kana magapagbot pasabot igsoon na ay assurance sa pagsalig. Matud pa diri sa diya ba mga kaigsuonan sa atong kahadlok ba? Kana ba mga problema? Kanunay silang nagtuon. Ang atong mga pastor magtuon. Dapat pud kita nga mga membro, kita nga mga kaigsuonan, magtuon pud ta igsuon, no? Magtuon ta sa pulong sa Dios. Kay matud pa ni pastor, kita lang ang may kagahom nga makaluwas sa atong kaugalingon. Kay ang atong pagpaningkamot ba kaigsuonan, bumatong dalon diya sa tubangan sa Ginoo, no? Matud pa diri igsuon, kinahanglan day kanus ang ay dili katong iho yang giingon mga kaigsuonan, no? Nya dili man iho ang tubag. Pero kung mamal sang isgutan, iho ang dako. Pero kung tinuod mga kaigsuonan, no, kinsay pinakadako? Ang dako isubutan ding, dako, di ba? Dako ang butanding. Managat may igsoon kita butanding, dako pa na sa balay nani. Kining balaya, kining simbahan na igsoon. Full heart mga kaigsuon, dili ang magtutudlo mga kaigsuonan. Kana bang perfecto na sila, dili tao na sila igsoon. Matod pa ni Kuya Kim, minsan nakailang ang Kuya Kim ninyo mga kaigsuonan. Matod pa ni Kuya Kim sa iyang interview ba? Kim Atienza kung nakailang mo kana sa weather, nasa bagyo, mo predict og bagyo. Ingon pa ni Kim Atienza. Unsay anak sa Ginoo nga nang limos. Moy gibasa niya sa pulong sa Dios do. Sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, ang pagsalig nato sa Ginoo lani moy mugiya nato, moy mutambag nato, moy angay natong buhaton. Igsuon sa kanunay natong pagbasa sa pulong sa Dios, makapadul na nato sa Ginoo. Dili nato kanunay isipon nga magsaligtas ng kaugalingong kaibalo. Dili kun palawas. Pero ilan atong tanawon. Nangandam ta sa tong pisikal nga bahin. Pero ang atong espiritual nga bahin, dapat mo natong pangandaman igsuon, no? Ang pagbasa sa pulong sa Dios, dili lang na makapa-equip sa itong una-una nga muna atong pangibalo, dili gipakaon pud nato ang atong kalag kay ang Mateo igsoon, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, dili